RMN Drama presents Handumanan So Awit. Ang pala siyang kakikaroon maganing usa ka lalaki nga taga Kalamansig, Sultan Kudarat. Ang ato matatampo nagdasangan nga John. Dong Jan, ayaw lang sa tingalig eskwela ron. Absent lang sa. Yan naman ma. Wa man tay sudan. Wa pa man mauli si papa nimo. Manguha man kuno to siya og kwarta siyang amigo. Malalag, way sudan mo. Magsudan lang kog asin. Di lang kung absent. Jan. May gani kay sayo mirong gibuhian. Magdali ko pa uli aron makatabag ko mama sa trabahoon sa bahay. Ay, ala, ilo. Naputulin na ng chinilas na. Lugo na. Wala ba kulain chinilas? Oy, di naman na ito matahi dong. Kay putol naman yung duha kagahong. Palitin lang kung kulain chinilas pa. Ay, pasaylo agi taong ko anak. Wa agi din taong ko ikapalit og chinilas nimo. Kay nakakwarta ko ganiha. Ego agi yung taong ipalit na to og bugas. May gani kay nakakita ko laing chinilas na akong gipari sa chinilas nga wa maputol. Man lang ni. Kay na ako chinilas. Balag di paris. Hoy, Dan! Oh. Lulukuyan ni mo eh. Di man na pares imong chinilas. Nya, gitan pag yung usa. Luya bata! Wa makoy laing chinilas. Kay may kapalit si Papa. Ako pa ni mo no. Mundang lang kasi mong pag-eskwela. Wawa na oy. Malanag, dili ni Paris ang ako sinilas. Biskwila lang ko. Alam mo, pangilabot na po. Pasagdi lang ko. Ay, pagkadali rin ni labay sa panahon sa. High school ka na, dude. Maugid ma. Wala lagwa. Oh, sige lang dong. Maningkamot ko nga, maka-eskwela ka gyud sa college. Salamat pa. Kay ako sang isaad ninyo. Nga magtinarong ko sa kong eskwela. Nga mula mapusgid ko. Karon nga college ka na, anak. Pagtarong gud in taon sa imong pag-eskwela. Ayaw gud in taon pagpada sa imong mga barkada. Ay kabala ka ma. Akong isaad nga magtinarong ko sa pag-eskwela. Salamat anak. Kay maningkamot mi si mama nimo nga masuportahan ka namo sa imong pag-eskwela. Kapoy mo sa dining mo college ta. Nakakitunanan. Nya sige lang isang. Mag-research lang ako sa di pa kong pauli. Ay, uy! Ay, sorry, miss. Wala na ko tuyo Nabanggaan tayo noon ka. Okay ra, uy. Huwag masagod ko magtanaw sa kong gilaktan. Ito na siya. Gwapa na bang bihana? Ano ko na, uy? Huwag nung kumakapangutan na siya panganda. Ano sama ko? Di naman ako makalimot sa babae nga akong nabanggaan. Pagsige na mahina ko kunahuna niya. Niyabag na matingali ko. Jan! Oh. Siga pa man din ng suga. Katungog na, uy. Oh, ma. Matug na ko. Di na ko'y gamay gibuhat ka dit, ma. Huwag ma. Kinahangla akong mailan ang pangalan ng babayana. Di ko may mamasayop. Siya ka na. Katong babae nga ako nabanggaan kagahapon. Bahala na. Ako siyang doolon. Pakikila-ila ko niya.
Hi. Ayaw kibuong ha. Nga midool ko nimo. Nahinom pa ka na ko? Oo. Ikaw man ang nakabangga na ko gahapon. Oh, ganun yung duol man ka na ko. Gusto lang ko mahibaw sa imong pangan. Ako di si John. Ikaw? Mary Ann. Abi nimo. Nalipay ko nga nagkasuod na. Abi na ko maldita ka. Maldita man ko sa mga taong magbinuang na ako. Pero ikaw, nagtinarong man ka. Ano man minaldita man ko nimo? Salamatan. Kining may isulti ko nimo ha. Ayaw lang kasuko. Nga naman suko man ko. Dili man ka na binuang. Ano man na? I love you, Mary Ann. John, Mali tinuodan. Suka na doon nabanggaan ka. Magsigin lang ko na una nimo. Mao nga nangitagi ko paagi nga magkasuot ta. May paglaom pa ko, Ann? nga nang malimod man ko, John. Ganahan man sab ko nimo. Tinuod. Nga sa ato pa. Imo na ko gisugot. O, John, ako na kang gisugot. Salamat kay Mary Ann. Gawagi ko nimo pantusag dugay. Salamat kay kayo. Dali alas panahon, no? Walang hibaw 1 year naman ita. Maugyod. An, karong sunod simana ba? Simbreak man nato. Asa man ka? Mupauli lang ko sa amo, John. Standby lang sa akong adto. Sige. Kay musoro lang niya ako nimo dito sa inyo. Naman ko yung address nimo. Kimi ko naman kung Mary Ann, eh. Ingon din ni Mation kung may uyab na ta. Mingawgi ko niya da. Madto ko sa ila, ha. Di na magwanta na. Mingaw na kaayo. Ganun niya aman ka, John. Gimingaw mo ko nimo. Wala mo ta kami ani din, he. Nansa di ka? Mura lagi kag dadlok. An? Tara, Oh, manuri makata. kinsa na siya? Iya kong uyab. Unsa? Han, kadiyot lang ha. Magkikisulti lang ko kadiyot ni John. Unsa yung binuang, ha? Uyab to nimong laki, ha? O, John. Ako siyang uyab sa una og nagbalik ni mi. O gusto ko nga magbuwag na lang ta. An? Di. Maluwi ka. Dili lang ta magbuwag. Wa ko makagusto ni mo, John. Mary Ann. Mo ni tinuod. Wa ko mahigugman ni mo. Ako lang kang gisugot kay gusto na ako nga magselos ang una na kong uyab. Gigamit lang ka na ako, John. Ug karon kinagbalik naman ni. Ayaw na pakita na ako. Mary Ann. Anak, ayaw gud pag-ining mo ni Ana. Tungod lang sa usa ka babay, imong iamong ang imong kaugalingon. Pila nakaadlaw nga wa kay tarong kaon o. Kaon na. Kisakitan lang ko sige buhat ni Mary Ann ako, ma. Siya pa untang una na akong uyab. Pero iyan lang ko gibinuangan. Kaya na nimo dyan. Nahinumdum ka sa elementarya ka pa. Daghan ka og mga kalisdanan nga naagian. Pero nakaya ra nimo. Busa ayaw iamong ang imong pagtuon tungod lang sa usa ka babay. Karong sunod semana abli na sad sa klase. Kalimti ng babayhan. Maoy at timan na ang imong pagtuon. Gusto si mama. Nga naman tuod nga magpadamang ko sa kong gibati. Kalimtan ako si Mary Ann. Ubay akong atimanon ng akong pagtuon. Yes! Abi na gid sa klase. Yes! Usa na katuig ang kuwang. Bawa malagay ko sa kong college. Yes! Hi, John. Oh. Mary Ann? Pwede ka magstorya? Magbalik? O, John. Gusto na ako nga magbalik ta. Kaya nagbuwag naman mi sa akong uyab sa una. Mao ba? Sa una?
Dali ra kay ko nimo gibuwagan. Kaya nakigbalik ka sa una nimo uyab. Bisag yun sa kanako hangyo nga dili ta magbuwag. Pero imo gi kong gibuwagan. Og karon abi kay gibuwagan ka na mas imong uyab sa una. Makigbalik ka na nako. Sorry. Pero, John, mahal ti Japon ka. Mahal sa ka, Mary Ann. Pero, pasaylo ako. Dili ko makigbalik nimo. John, Di na ko gusto masakitan pa, Ann. Dili na ako mag-uyab-uyab. Mo-focus lang ako sa kapag-eskwela. Kay gusto ko makatabang sa akong mga ginikanan. Oga, sorry. Dili ko makigbalik nimo. John. Gusto ni Mary Ann nga magbalik kami. Kay lagi, wala naman siya uyab. Pero hugot ang ako pagbalibad kay gusto ko nga makahuman sa akong college. O makatabang ko sa akong mga ginikanan. Di nila lang kutob, daghang salamat sa pagtagad ni akong tampo. More power sa RMN. Mga mga ikalang kaagi ni John, nga taga Kalamansig, Sultan Kudarat. Ang mga kaagi kibata ng duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing, ugabo sa direksyon ni Priscilla Arganas. Kamusap mga ikala, mga sukin ti paminaw, kinasingkasi kong kidapit sa papada, sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang na ining tulumanon, hantumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa hantumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpagod. Mayong adlaw kayong tanan nga nagpaminaw karon ning maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra og Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Ako di ay si Linlin, hingkod ang pangidaron, minyo og may usa ka anak. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa nitabo sa akong menstruation. Nabalaka na jud kog maayo ini og naunsa na ni. Aron inyong hisabtan, sugdon ko dihang human ko mga anak. Ingon ni ini ang mga panghitabo. Kumusta, be? Sakita na ini mga anak, be, oy. Sakit-sakit di, ha? Punan pa biya na nato. Nya na tao na, oy. Nya nagmalimot ako sa sakit. Bitaw-bitaw. Uy, kay kunimo diyan. Nagbati ka pa, oy. Ikit madrawing ni mong naong, be, oy. Tinuod. Nabati ang akong naong, be. Igdan na siya, di madrawing. Kalain. Bitaw. Ano nga, oyon ko nga. Dili lang una ta. Kanang magbuhat o bibis pagkakaroon. Kanang pahuway una ka. Pahuway sa kagpanganak, mga pila ka tuig. Kay luoy sab kayong atong mga anak nga sa gunsuna nato eh. Di na unya nato mati magmaayo. Usa pa gani ng anak ninyo. Magkontrol na dayon mo. Oy, dili. Maayo sa usa ka magtiayon nga usaray anak. Mingaw kayo na, oy. Magmingaw sab ng inyong anak karon. Ay, di man sad sa ingon nga, di na gyud may mga anak pa, ma. Bali, amo lang gilantaw ang gap sa amo mga anak ba? Ay, sus. Kaming papa ni mo, wag yun may gap-gap. Nindot noon ang mga bata nga magsunod, aron mausara ang pagbantay. Unya, kung muabot na mo sa gusto ninyong gidaghanon sa anak, hunong dayon. Basta. Kaya sabutan na mo ni Ronan nga, ay, unya na mo sundan sa dudong. Mga duha nga to sa tulog ka to tingali. 2 to 3 years gap ba? Okay na na. Oy, layo apa di ay nato makakita sa sunod na tong apo ane, Berto. Ay, mama baya. Pila na may pagdagas tuig, uy. Gana lagi kung kaabot pa me. Ha? Gidugo na dayon ka? Maulaki. Ay, wad kong kapangandam, uy. Unsa man may napkin ka pa diha? Pagamito sa kubi. Sure. Kay bago pa man sa kunahuman sa ako. Di apay sobra sa akong locker. Ay, salamat taon. Di na ako makaadto sa gawas aros pagpalit og napkin. Ilisan talaga niya kay inya. Ilisan ba, uy? Para ka na ra. Pero tuod, di ba sa may aging buwan pa man ka nanganak? Oo. Sayuhan mo gitunghaan sa imong reglalin, uy. Sa ako biyang nibawan anak, no. Sundano na og anak. Ha? Mao man ako nadunggan nilang mama og papa. Og mausay sulti sayang mga kailan niyang mga inahan na sab. Unya, di pa man kakagusto nga mamabdos dayon. Maulagi. O kung mauna, pag-control na lang mong Ronan.
Kay kuyaw kayo og sudlan ka. Unsa man kay maayong birth control no, Amy? Pills may kasagaran nga ako madunggan, uy. Maskin si mama, nagpills man gani. Og di sab ka maglisod sa pills, kay di naman ka kinahanglan mo palit ini. Kay panghatag man ni sa sentro. Ay, suwayan ko ng pills, Em. Salamat sa ideya. Pills? Mao na lang akong gipalit. Nagpalit na lang ko kay magsugod ra ba kog inom dayon. Kay gidugo na manggod ko. O kini ko ng mga anak nga dugon dayon, lagnit ko no, masudlan dayon. Uy, mau ba? Og sa def niya na ako, biba? Mauto ko sa sentro, ha? Kay pwede naman ko ng mga yutag pil sa sentro. Ipaghatag naman ko na dito. Oh, mayo hinoon na ruwa tay gasto. Sa bago pa lang ko nanganak, gidugo na dayon ko. Og tungod sa kahadlok ka masundan ko dayon, mautong naggamit kog pills. Purya-buyag, wa manong kinahimo problema sa pag-inom na kog pills. Matagbuwan man jud ko dugon. Nanlabay ang mga tuig sa kong paggamit og pills nga wa jud ko'y nasugatang problema. Hangtod nga pag-abot og duha ka tuig na akong ginamit, mao ko ni nahukman namo sa akong bana. Unya. Bi, do ka tuig nas dudong. Mahimo na tingali na kong sundan. Ha? Ibugong parang Edwin da. Duha na dayon ilang anak. Oh, nanganak na sa day sa Vilma? Uy, sundan na yun. Kaya di ba, mabdos naman tundaan si Maring Vilma pagkasal nila. Pag gumano panganak, dantan og pila ka buwan, mabdos sa sabdayon si Vilma. Og nindot ang ilang anak kay Paris na, babae og lalaki na yun. Oh, sige. Undangan na sa nako ang paggamit sa pills. Aron mabdos na sab ko. Maayo in taon kay nakahuna-huna na mong sundan ang inyong anak. Kay tiguwang na in taon kayo ming papa ni mo, Linlin. Mama, uy, ang kango lang yung apo. Unsa man di ay. Kay unsaon man gud ka ng inyong anak, ug maadto sa pikas, didto sa imong ugangan. Halos naman di na iuli ninyo. Maikog man sab kong mobisita sa bata sa ila, kay lainon niya og sabot. O lagi ma, tagsaan tamog apo. Maghimo na mi ronan. Aw, kana ba? Aron di na mi mag-ilog. Giundangan ka na gamit ang pills, ma? Aron mo mabdos kog usab? Aw, mas maayo. Og hinaot pa unta nga masundan na dayon si Dudong. Paspasin ninyo pagbuhat ni Ronan. Mama, gid uy, paspasan yun? Haon sa man di ay. Aron madungagan na dayon ning among apo. Bi, wa na lagi ko duga. Oh, mabdos na tingali ka, Bi? Wa man sa kay feeling, ay nga mabdos ko. Ha? O unsa din eh? Wa man ko bati ang kasukaon ko, or na nga ba? Nya, wa sa munda kong akuntihan. Oh, kining pila pa gani ka kabuan sukad nga niundang og pills, Bi? Masindig, kanang dili pa maklarong imong tiyan nga mabdos ka. Magtulo na kabuhan nga wa ko duga. Sukad pag-undang na kong pills. Kung mabdos pa ko, may maklaro na untang gamay sa akuntiyan. O baka mga na ko. O bosig wa ka ng mga anang bata. Mao ka, Bi? Naon sa Linlin? Wa ka na duga? Maulaki, ma. Sukad sa pag-undang na kong pills, nawa na sa dang akong dugo. Nagtuon mi sa ronan nga mabdos ko. Pero nituig na mo lang, uy. Wa mo ginimudak kong akuntiyan. Uy, kuyawa gud ana Linlin. Wa kang makapacheck up og doktor. Wa na lang sad, ma. Kay wa masagod kay gibati. Pero nang luspad ka ba ya? Ha? Patanaw og doktor, oy. Bisan sa sentro lang gud. Oo, ma. Muadto ko sa sentro kung makigayon ko. Mubuan ni mo og dugo, oy. Aniri kayo ka? Mao ba, ma'am? Tagaan ka lang namo og iron, og pagkaon sab, og ingon man guys sa kamuti, o makapadugang nas dugo. Oh, tingali na nga, wala ka duga kay anemic day ka. O, sabot may ipasabot, Bi. Unsa pa man di ay idugo o irigla nimo nga anemic man day ka. Pero, Bi, dili ka ni menopausa lang ako? Unsa? 26 anyos gani ka. Unya, nagmenopause ka na. 27 anyos ako karon nga wa na duga. Nagsugod ni sa pag-undang na kog tumar sa pills. Nabalaka di ko ani. Pero wa masagot kay gipamati. Sama sa pagsakit sa puson o unsa pa na diha. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana, sa nagtumar kog pills, regular nga akong rigla. Apan nga nung dihang niundang nako sa pag-inom,
kay gusto na unta ko manganak, nawa masadang akong regla. Ikaduhang pangutana, may nakabara ka sa akong matris, mauwa na ko regla ha? Natigom ka ang pills sa kuntian, og mao'y nakabara? O tungod ba kay anemic ko, mauwa na pidugo nga irigla? Ikatulong pangutana, kung may nakabara man, kinahalan ba kining operahan? Muadto ba kong doktor? Pero wa masagot ko gibati sa kuntian na sakit. O gamay ra sad ang kuntian. Ikaapat o katapusan, may tambal ba para makapausa sa dugo aron dugon ako? Unsa man san? Usab ton man din ako nga nagmenopause na ko. Pero 27 anyos pa man ko. Makaanak pa ka ako ani? Palihog tabangig tambagi ko. Ini ang akong siliran, Linlin. Mayong adlaw mga sukindig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto medical. Punto legal, emotional, personal o problema sa mga ginadiling drugas. Muna na mo pagdugay, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account, kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man mo mga sukintig paminaw? Kumusta? Dili mangluod kung dili nila matagag pagtagadan yung ipadalang sulat suliran, ha? Kadaghan kay may madawat diri. First come, first serve, no? Padayon lang gid mong paminaw mga sugintig paminaw. Yeah. Patakabaw ugma sunod semana inyo na pong suwat ang nahimuan og drama og i-air sa kahanginan. Yes. Og mga i-greet today. Kaya ako i-greet ang atong counterpart sa RMN dito sa Bukidnon. Hello. Si John Maban. John, mayong pagpaminaw diya sa Bukidnon. Di si Mistro, katong mga suking tigpaminaw diya sa Bantayan Island. Mga Salvado, Gilyamak og Siaris family. Yes. Maygang salamat sa makanunayon ninyong pagpaminaw sa kini ang Akong Suliran. Correct. And speaking of Bukidnon, hello to Mr. and Mrs. Richard and Maureen Mercado. Mercado, yes. Under partner si Lane, 27 years old, taga Malay-Balay, Bukidnon. Yes. O punto medical. Pagpanganak niya, pagkahuman niya panganak sa usa, nagamit kuno dayon siya pills kay di pa man siya ganahan masundan dayon. Unya regular pa iyang menstruation. Katong nag-inom pa siya og pills partner. Pero after 2 years nga ganahan na nila manghura ng ilahang anak, so nagundang na siya og pills, niundang na pud ang ihang regla. Duha ka tuig na kuno siyang wa regla ha, sukad sa pag-undang niya og pills. Unya naingon pud kuno to nakita pud nga anemic sad siya. Una niyang pangutana, nagtumar siya og pills, nya regular kuno iyang regla. Pero ngano man nga pag-undang niya, wa naman sad siya regla ha. Yeah, daghang mga factors ani nga mo come into play, no? Of course, kanang pills is an oral contraceptive device na siya or tableta nga mo apekto sa level sa estrogen ug progesterone. Ang purpose na nga dili ka mubuntis bisan pa magnaay sexual contact. Nganong irregular ang imong menstruation after ka nagtumar og pills, this has something to do with the nutrition, emotion, stress. Daghang kay mga factors will come into play ngano man ang menstruation sa babay dili tukma sa 28 o 31 ka diyas nga regular cycle. So naita gito oligomenorrhea na apoy puli na apoy irregular yun partner nga mag-spotting lang, no? So go to ubigay ni diya para sa ma-check ka. Bukidnon. Daghan kay mga ubigay ni diya sa Malay-Balay ug Valencia Bukidnon partner, ha? Yang ikadong pangutan na baka kuno nakabara sa iyahang matres mo nang wala siya regla ha. Nagtinatigom baka kuno to ang mga pills sa iyahang tiyan, mao ba kunong nabara or tungod baka kuno nga anemic siya mo nang wa siya regla ha. Dili kanong nabarahang pills. Wala di na mabarahang pills. Kan mga totoo sa pills nga maka-cancer, makabara, dili na siya, no? Kay very safe ang pills. 95% ang success rate sa pills partner kumpara sa uban nga mga contraceptive devices, no? So kung anemic ka, then you need to take more nutritious food, no? Hemoglobin count magpa-determine ka, no? Plus minus 16 ang hemoglobin count sa adult nga tao partner, no? So you need to have a complete blood count para mahibalo ka og pilay imong hemoglobin count
the same is true with the RBC and WBC Para lymphocyte ma-check. platelets. Correct. No? Yung ikatulong pangutana, ug naamang gani nakabarani nga naman tawala although Oh. kinahanglan ba kunong operahan, maadto ba siya doktor, wa mang sagud kuno siya gibati sa iyahang tiyan, ya gamay mangguguno sa siyang tiyan. Ako pagtuan ni partner more on nutritional. Yes. So, wala gyud ko mo sa mudol ka gubigay ni practicing Para diha sa ma-check. Bukidnon, no? O para kuan ka mo travel ka gamay, mo ani ka sa Cagayan de Oro City. Correct. Oro Ay, man na nindot siya, na kayong no? daan din ha, uy. Yeah, may kandan, nindot kayong daan diha sa Kampilip partner, no? Mm. Nindot kayong daan diha mawa ang imong mga pagduda-duda kung unsa man gyud inunta rason nga naman nga irregular ang imong menstruation. Akong pagtuo partner is more on nutritional side, Okay. no? Oo. Yan katapusang pangutana partner, na ba kuno'y tambal kay para dugon na kuno siya ug unsa sad or sabto na lang niya nga menopause na siya pero hala oy 27 pa man 27 siya pa ka. kabata pa di mo dili pa ah, gid you're not at an age nga menopausal. Yeah, tulo ra ka stage sa kinabuhi sa babae nga mag-usab ang imong estrogen ug progesterone level. First is kanang magminar ka, permero nga magpag-menstruate. Second is kanang magbuntis ka, and third is kanang magmenopause ka. Nya ang taong edad nimo 27 years old pa ka, ang menopausal age is late 40s and early 50s with the main age of 52. So I don't think so nga magmenopause na ka, no? So Yes. ang pinaka sakto gini mong buhaton is akong balikon sa makadaghan is you go to an OB gynecologist para mahiling ka Correct. makita gid sa doktor, no? Kay kini akong gihimo karon mga kuan lang mga more on theoretical side of it lang, no? Oo. Okay, mga sukintig paminaw hinaut unta nga nang minakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod na sugilanon dinhi gapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyomon Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.